Asa ka adto? Asa ka adto? Ito. Ito. Ay, nalubong. Ay, nalubong. Ay. Ay. Ha? Ano man? Ano sa man na? Tata. Ala. Ito na ta. Wow. Nice, uy. Nice, uy. Isa na po. Dili. Up, up. Di. Agoy. Di. Up. Dili. Dili. Dili, agoy. Ligo ka? Ligo? Alo, ligo lang ga. Alo. Alo, ligo lang ga. Alo. Dili? Dili? Ato dito ako. Ato na dito. Ato na dito. Tala. Uy. Aguhoy. Aguhoy. Napuno mo na sa kuwan. Imong kuwan. Agoy. Agoy. Agoy.